mayong hapon. Manginas ta guys. Laban ako si Sophie. Si aking auto na busy na kayo. Dala may kutsilyo para mong pangkuha ba. Nakakuha ako isa. Pero kuha po si aking amin yung king. Kuha po si aking. Mga may gahalaan. Unsa na? Huli ko siya kakiguan. Tabugok. Aman be? Ngero? Kuha guys oh. Tabugok ko ani aking. Tigok ayaw. Ayaw mo nakita king. No to. Sa Kuan ko din namin. dira ni mo nakita? Oh, dira na niyo nakita guys ang tabugok. Aman be? Dako ba? Ay! True. Isulod siya sulanan, nagpas, isulod ki. Gawas ko. Wala man kani buslot. Wala. Ay wala di na makagawas. Oh. Ulo wiri ulo. Ibutang. Ulo ba? Ibutang. I-open ang imong kuan, imong sudlanan. Ah, okay na ana lang. Nara guys oh yung kuan. Na diri guys oh, naro. Nana yan timailhan. Nano oh. Kana oh. Kana. Di ko sure na pero try na to. Oh, naalagi oh. Naro. Nana ang pagpamaghalaan guys. Tulo na ako kuha. Napao. No? La. Mata. Dagko Kayo. Nabi kuan na king kanang stretch siya ako. Nara guys, na. No, uy sulod. Tingnan na to ni. Na wala mong gyapon. Isa. No. Na, mers. Ano daw guys o kasopi. Ayang nakita daghan daw. Daghan sop? Aman. Naro. Iso. Di ko sure na niya. Pag nanay tiyan no. Naalagi oh, dako kayo. Iso. Ari bet sop na po. Ay di man. Tara. Di ba? Abe? Ha. Na daw dira guys, sino nakita man? Gamay man. Stingi daw ni. Laban. Naro, ay. Naalagi oh. Tara. Dara guys, oh. Gua ni Sophie oh. Nakita ni Sophie. Nara, adjust lang. Nara oh. Mga dates daw. Nadira. Tara oh. Asap eh? Tulo ka buok? Hindi? Nara oh. Adjust lang guys ako. Ipakita sa inyo ha. Nara guys oh. Tara. Nalagi oh. Nara oh. Napiisa oh. Bro. Asap eh? Tingnan daw. Na? Isa. Anak ka no? Ano? Tara ko ah. Lapag ka diyo. Na daw guys oh. Nalagi. May sabay ako dire. Ambot. Loy ka diyo. Naro. Isa king na oh. Nagjungad ka. No, duha ka buok oh. Ay ugpan ang isa. Naro oh. Loy ka diyo. Okay. May nakita ni Sophie naro. Ano? Gali. Stingi. Na? Aga. Daho na ba? Salamat sakto. Inaturang pagpanguha guys. Okay gadi. Pisok man. Stingi daw. Wala. Wala man. Hindi ako nakita. Ang timaylan sa kuan guys, sa kahanani nga hinason. Dagdug ka nang hinani nga hinason, tagduha ang iyang bangag. Nakita nimo sa yuta ba naro. Ay. Ana lagi oh. Pagka di mo alas piti sa langgam. Ito anak ko. Nandang ko guys oh. Gamay pa man. Wala sa aking oh. Guys oh. Napaisa oh. Lapo. Asap be? Nado nakita ni Sophie tora. Ajut ka na ako nakita kay Sir oh. Pero Amen. Naro.
Na? Kini daw. Ako na murag na ano. Wala man. Wala. Kini. Gitis ding eh. Wala man. Wala man. Ngayon ka be, tara. Mandang ko sa piyo. Sabarang ako. Ako nakita guys, nakabuok. Oo. Nara. Ito. Ano na? Oh, may sulod. Uban guys, nga murag abi ni mo. Naisulod. Hindi ay. Ugat kinabutan. Ugat ka di malas. Tura. Sung-sung ta diri guys kay. Basta taga-bye-bye ka guys, ang imong diskarte ana ba sudan ka, inhas ka. Ora nay labanan diri. Di ka magpanginas na gansi ka. So tago mi sudan. Butong gid ka. Ayo. Loh, di paura. Guys oh. Hello. Duha na duha. Naro. Mahinay lang. Karon guys, atong testingan nagpanguhag bakalan. Lahi na pud ni siya nga pamaagi. Kay kada, for example, ang halaan duha bangag, ang sa bakalan kay mura siya gabuka. Sada siya kuon sa tubig. Paingon mi to karon. Supit to sa saking oh. Diya ta padulong guys oh. Diya, nakita na ko sa inyong palibot ah. Nara guys oh, kanang murag gabuka ba? No. Si tawo kaayo. Sabi. Ala. Ang anang Hey guys. sa merkado. Ay, kurang magkalas ka dito. Like sure ba? Sure ba? Asa mo kita? Murag unsa? Magalas. Galas. Tunog-tunog na ka guys. Pwede nimo pang kanang sa mala mo pagbakalan, tunog-tunogan nimo. Guys, among gitry dadto, wala may kuha man. Dora ka buok. Ano? Ako pakita sa inyo among kuha. Pero dili po kay daghan. Imo king, ka king be? Ay pakita. Gamay na kayo ko, sakto-sakto ra na pang maniya. Masudan ka pa niyapon. Dagang ka man ang inaso. Nasa lapati dira, sa lapati. Hi guys. Muli na mi tawd guys, iko na hapon na kayo. Alas 5 na.